Plastado na ang lugar kung asa tukuron ang 104 ka mga housing unit sa Letal, Cebu, Barangay Maganda, Lamitan City, Basilan, kanhi battle zone. Og karon mobarog na ang mga balay dinhi nga puy-anan sa mga taga Basilan nga apektado sa giyera kaniadto. Apil sa makabenepisyo niini ang mga miyembro sa Moro Islamic Liberation Front kon MILF ug Moro National Liberation Front kon MNLF nga wala pay balay nga misurrender sa gobyerno. Gani gisugdan dayon sa Ministry of Public Works sa Bangsamoro Autonomous Region and Muslim Mindanao ang konstruksyon. Inisyal pa lang kini sa tukuron nga usa ka libo ka housing unit sa lain-laing lungsod sa Basilan ug nauna lang nga tukuran ang mga benepisyaryo sa Lamitan City. Ilawom sa programang Kapayapaan sa Pamayanan kun Kapyanan. 1,000 unit po pabahay para sa mga kababayan natin na walang bahay, especially doon sa mga mujahideen, yung mga MILF na walang bahay. So yun po ang binigyan natin ng kapyanan. By admin po ang mode of implementation yan na magmuha po yung MPW sa kapyanan. So 1,000 unit. So tayo po, nagsimula na po tayo na ongoing na. Ang title lang ng lupa ang requirement dyan sa mga beneficiaries. Kung sino po yung nakadonate ng lupa, yun po ang binigyan ng pabahay. Matud ni Engineer Kasim Hasanin, ang matag housing unit adunay floor area nga 42 metro kwadrado ug adunay 3 ka kwarto, sala, comfort room, kusina ug terrace. Halos solar powered ang supply sa kuryente. Daw usa kini ka subdivision ug solar street light ug nasubay sa standard ang kalapad sa kalsada. 250 units sa mga different barangays. May sa Lokbait po 50, Marang 25, Tongsengal 25, sa Pabulak 25, Barangay Upper Kabengbeng 25, Barangay Etubetub 25, Barangay Giung Baag 25, and Irelay 50. Albarca is Kalinuan 25, Ginanta 25, Magkawa 25, Apil-Apil 25, Kaili 25, Kambug 50, and Bohepiang is 25. Nagpasalamat ug dako si Lamitan City Mayor Orig Forigay sa Bangsamoro Autonomous Region tungod kay ang Lamitan nakabenepisyo sa proyekto nga ihatag sa mga kabus nga pamilya. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe.